Maigsoon ang santos sa Ebanghelyo karong adlaw, kinutlo gikan sa sulat ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, ayaw ninyo hununaa nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moses o sa mga pagtulun-an sa mga propeta. Wala ako moanhi aron pagsalikway niini kundi aron paghatag niini hustong kahulugan. Maigsoon ang pagpudyot sa Ebanghelyo karong adlaw, naghisgot kini og balaod ug si Kristo nagsugo ang kinahanglan sundo nato ang balaod. Yang gipasabot mang balaod ni Moses o ang balaod ni Moses gikan man sa Dios busa angay usab nato kining sundon. Apan adunay punto o pangutanan niini. Kung ang atong balaod maghimo og mga balaod nga supak sa kabutuon sa Ginoo, buot pasabot immoral. Kay dili mo kun tanang ang tanang balaod legal, apan dili tanang balaod moral, adunay immoral. Pananglit ang ato ang balaod nagduso sa reproductive health law nga nagduso sa mga artificial nga kontrasepsyon ug labos sa tanan nagduso na usab kining bag-ong kining giduso karon nga kining diborsyo. So usa kana ka immoral ug dili kana kabutos Ginoo. So isip Kristiyano kinahanglan mo pabor gyud kita kung unsa ang balaod sa Dios ug kana mao kana ang kining giduso sa simbahan, mao kana ang gibarugan sa simbahan. Ang diborsyo mga bros, usa kana kadakong supak sa balaod sa Dios. Mao ang simbahan magdumili gyud sa pagtugot niya na babag gyud siya niana. Ang atong Dios supak man gyud niya ang balaod sa diborsyo. Giklaro na diha sa Malakias 2:6. Matod pa sa atong Ginoo, I hate divorce. Gikasilagan ko ang panagbulag. Ayaw ninyo pakyasa ang inyong gipanumpaan sa inyong kaminyoon. Ang Dios supak kaayo ni anang panagbulag. So, si San Pedro, ang atong unang Santo Papa, kung magkabangi gani ang baruganan sa Dios ug sa tao, matod pa ni San Pedro sa Buhat 5:29, tumanon gyud nato ang kabubuton sa Dios ug dili kabubuton sa tao. Ang panagbulag kabubuton na sa tao, ang diborsyo kabubuton na sa tao. Dili na kabubuton sa Dios. Matod pa ang giusa sa Dios dili na pwedeng buwagon sa tao. San Mateo 19:6. Ang kamatayon ra mo'y makabulag ug kadtong giusa sa Dios dili na pwedeng buwagon sa tao. Mong ang simbahan makusganon nga may dumili niya ng diborsyo. Usa ka na ka immoral nga kining balaod. Supak na sa kabutuan sa Ginoo. So magisuon mo kana ang atong pagpudyo sa Ebanghelyo karon nga magsunod ta sa balaod pero kinahanglan unsa nga balaod moral ug dili balaod immoral.